Mayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Mencho Antigua Makapagal. Aniya mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Mikatap na sa lungsod sa Batad sa Iloilo ang oil spill gikan sa estansya nunot sa bagyong Yolanda. Misaka na sa sobra 5,700 katawo ang namatay tungod sa bagyong Yolanda. Mikabat sa 30 milyon pesos nga kantidad sa marijuana gipang ibot sa Benguet atol sa joint operation sa kapulisan sa Cordillera ug sa PDEA. Og dili na iatras ni Davao City Vice Mayor Paulo Duterte ang pagpasaka og kaso batok sa Australianong iyang gikiha ni adtong Agosto. Gisugdan karong adlaw sa Lanao del Norte ang public consultations alang sa Bangsamoro Basic Law. Si Cheng Ordonez sa detalye. Cheng? Menchu, dungan ang public consultation sa pagtapok pag-usab sa peace panel tali sa kagamhanan ug Moro Islamic Liberation Front didto sa Kuala Lumpur karong adlaw. Tusayon sa peace panels ang kalabot sa mga detalye sa power sharing ug normalization. Ang una sa sunod-sunod nga consultations gihimo sa duha ka clusters nga maglangkob sa upat sa 22 ka lungsod sa Lanao del Norte. Ang 22 ka lungsod sa Lanao del Norte nabutang ubos sa 10 ka clusters samtang ang 44 barangays sa Iligan City nalakip sa laing cluster. Gipaabot ang dili menos sa usa ka gatos ka participant sa matag cluster. Magsilbing facilitator sa consultation si kanhi Iligan City Mayor Franklin Quijano. Matud ni Jimaydi Ann Kadutdut sa Pailig Academy for Grassroots Democracy nga mo'y sekretariat sa Lanao Consultations, gipaabot ang mapahigayon nga consultation alang sa tanang lungsod dungan ang Iligan City hangtod sa Disyembre 7. Giplano sa bang paghimo og thematic consultations alang sa mga indigenous peoples, kababaihan o kabataan. Matud ni Kadutdut, ang resulta sa consultations iduso ngadto sa Bangsamoro Transition Commission ug ingon man sa government ug MILF peace panels. Menchu. Daghang salamat Cheng Ordonez reporting gikan Cagayan de Oro City. Palig-onon ang promotion ug protection sa tawhanong katungod sa Zamboanga del Sur taliwala sa mga human rights violations. Si Jong Kajon sa detalye. Jong? Yes, Mincho, atol sa gipagayong community-based dialogue nga gihimo karong adlaw na tino nga dunay gihapon ni tala nga human rights violations sa lalawigan hilabi na sa mga miaging piniliay. Gihimo ang dialogue sa Interfaith Forum for Solidarity and Peace. Isip kabahin sa tinuig nga selebrasyon sa Mindanao Week of Peace sa Palig-onon City of Zamboanga del Sur. Natulosab ang dialogue nga gipagayon o nagpagayong peace negotiation tali sa kagamanan og Moro Islamic Liberation Front alang sa katukuran sa bansang Moro government. Mincho? Dagang salamat, Jong Kajon, reporting gikan Pagadian City. Kung buot ninyo matanaw pag-usab ang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ugma puhon. Ako si Mencho Antigua Makapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.